Lutong. Lutad niya ito 2017. Nagsugod ang among Panang Victoria kabahin sa indigenous tree growing. Nagkini siya ikan sa pagtanong hangtod sa iyang pagkatigulang galmon sa mga tao nga nakaila unsa ka importante, unsa ka bililhon ang kahoy ng mga lawaan kini mga indigenous species. Tungod kay upaw na ang atong kabukiran, wala na iklarong kalasangan, so kani kinahanglan makita sa kaliwatan unsay dagway sa lawaan, unsay dagway sa tubas o mulabi, unsay dagway sa nari, nara or uban pa ng mga indigenous species na maoy mo dipinsa mo tabang sa atong inyong panahon climate change. Ako si Roy Bisoy saka Lublupyo din sa Sitio Kanaan takop sa Barangay Dansulihon. Isa po ko ka basbasunon isip baylan din sa among sitio, sa among komunidad. Usa ako sa maintenance din sa ipagayon among tree growing project. Usa-usab sa katuyuan ini nga kung mahimo, makatabang kami isip mga lumad, makatabang sa pagpugong sa gitawag nila nga climate change. So kay usaman kini nga nakapadaot karon sa kalibutan ang wala nay kahoy nga makitaan sa palibot. Usa ako nga isip usa ka lumulupyo ining lugar naning kamot pod nga makatabang nga kung mahimo mabalik pa pagtanom kining mga indigenous trees nga niya makita ninyo sa atong palibot karon. Tama nining ni ang damulog nga kahoy lawaan, white lawaan kini siya. Din aduna nay mga sobra sa 800 kabuok ang among natanom karong mga panahuna. Dili lang kani basta gitanom kun dili ginap gila atiman gid kaninamo subay usab sa lumadnong kultura nga gibilin sa among mga katigulangan.